matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Biyernes karon pitsa 21 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Daycare Center building sa Barangay Kalilangan, Tukuron. Mga kalihukan sa International Women's Month sa Marso, gipangandaman. Bahay Pag-asa Youth Home alang sa mga children in conflict with the law, Tukuron sa Abono. Sa kauluhan, Rodrigo Duterte lakip sa abogado nga mibabag sa impeachment batok ni Sara Duterte. PhilHealth gitambagan ng publiko nga gilayong magpakonsulta dungan sa midaghan nga kaso sa dengue. La Nina gilaumang magpaubos sa demand sa kuryente karong tuiga. Balita sa gawa sa nasod, bird flu outbreak sa Amerika nakaapekto sa egg supply sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, salida sa India nga naghisgot og pagpangabig, nakahatag og pagkaalarma sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sugdan sa Marso 5 ning tuiga ang konstruksyon sa Daycare Center building sa Barangay Kalilangan ning Dakbayan Siligan. Kini aron mahatagan og komportable og maayong pasilidad ang mga bata sa komunidad. Og ang proyekto gigahinan sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Engineers Office og 2 milyones pesos nga laumang humanon sulod sa 95 ka mga adlaw. Muhimo sab og material testing ang Chief Executive Officer aron masiguro nga ang mga materyales nga gamiton nagsunod gayod sa insaktong kalidad. Buksan sa Marso 1 ning tuiga pinagi sa Purple Zumba Fan Campaign ang unang adlaw sa kasaulogan sa Women's Month. Himuon kini sa City Public Plaza alas 6 sa buntag nga panguluhan sa Gender and Development Office. Kini usab ka tinuig nga kasaulogan base sa Republic Act 9710 kon Magna Carta of Women nga nag-ila sa kamahinungdanong kontribusyon sa kababayenan ingon man advokasya sa gender equality. Gipangandaman usab ang pagsaulog sa International Women's Day sa Marso 8 nga laumang apilan sa libuan ka mga kababayenan gikan sa nagkalain-laing sektor. Nakalinya na usab ang uban pa aktibidad sama sa babae ka-asenso karavan nga gatanyag o mga serbisyo sama sa check-up sa cervical cancer o free legal consultation. Tree growing activity, quiz B, robotics forum, radio program matag Miyerkules o uban pa. Tema karon tuiga, babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Itukod ang bagong bahay
Pag-asa Youth Home sa Barangay Abono ni Dakbayan, Siligan nga temporaryong care facility sa mga batang nakalapas sa balaod. Magsilbi kining rehabilitation center alang kanila. Sumala pa ni Evelyn Madrio, ang head sa City Social Welfare and Development, nga gamay ang kasamtangan nga bahay Pag-asa Youth Home sa Barangay Santiago, saba og dili haom sa mga bata ang naasoing pasilidad. Sugdan ang konstruksyon sa bahay Pag-asa Youth Home sa Pebrero 26 ning tuiga. Gigahinan ang maong proyekto og 17 milyones pesos ug humanon kini sulod sa 194 ka mga adlaw. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan, Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Kauban si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa mga legal nga nanalipod sa Vice Presidente Sara Duterte sa petisyon nga gipasaka sa Korte Suprema aron babagan ang iyang impeachment. Base sa kopya sa petisyon, lakip usab sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte ang iyang ugangan nga si Lucas Carpio Jr. ug ang pipila ka mga law firm na pasaka og petition for certiorari and prohibition si Vice President Sara Duterte niadtong Pebrero 18, kauban ang hinanaling hangyo alang sa temporary restraining order og right of preliminary injunction aron pugngan ang Senado sa pagpahigayon og impeachment trial. Gihangyo sa Korte Suprema nga magpagawa og pinal nga kamanduan nga ipawalay bili ang ikaapat nga impeachment complaint nga giaprobahan sa Kamara niadtong Pebrero 5, kung asa si 215 ka mga magbabalaod ang mipirma sa impeachment. Ang petisyon ni Vice President Sara ang bulag sa nahaunang petisyon nga gipasaka sa usa ka grupo sa mga abogado gikan sa Mindanao niadtong niaging adlaw. Gitambagan sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, ang mga Pilipino nga gilayong magpakonsulta sa mga ospital dungan sa migrabing sitwasyon sa dengue sa tibok nasod. Gikon na pahimangno sa State Health Insurer kini sa kanhi na niining gihatahasan ang health coverage alang sa mga mild o severe cases sa dengue. Busa dili angay mabalaka sa posibleng magastos sa pagpatambal. Alang sa mild cases sa dengue, mukabat sa 19,500 pesos ang tubagon sa PhilHealth, halos doble gikan sa kanhi 10,000 pesos. Alang usab sa severe dengue cases, mukabat sa 47,000 pesos ang libre sa State Health Insurer, halos triple kini gikan sa kani 16,000 pesos nga tubagon ini. Sumala pa sa Department of Health, midaghan pa sa 40% ang dengue cases sa nasod, kung asa moabot na sa 28,384 ang kinatibuk ang natalang kaso sa tibok Pilipinas. Sumala pa sa PhilHealth, mahimo usab nga maka-avail ang publiko sa PhilHealth Consulta Package nga misakop sa mga consultations o mga blood testing. Lakip na nini ang mga pagpakonsultang nakasinati o gilanat, sakit sa ulo, panakit sa kaunuran, pagsuka-suka, rashes, pagkalipong o uban pang sintomas sa dengue. Malaumon ang Department of Energy nga mapaubos ang mitaas nga demand sa kuryente dungan sa pagpatibabaw sa La Nina karong tuiga. Sumala pa kang Department of Energy Secretary Rafael Lotilla, mamahimong muubos ang demand sa kuryente karong tuiga dungan sa pagpatigbabaw sa nasing phenomenon. Tungod gisiguro gayod nga magdala kini og mas bugnaw nga klima. Sa pamaagi nini,
malaumon ang ahensya nga moubos ang konsumo sa mga cooling appliances sama sa mga air conditioning unit. Una na nga nataho sa Department of Energy ang pagnipis sa supply sa kuryente niadto nakalabayng tuig tungod sa taas-taas nga panahon nga mipatigbabaw ang El Nino phenomenon sa bahin sa nasod nga Pilipinon. Loyo nini gisiguro sa kalihim nga padayon kining nakabantay sa supply og reserba sa kuryente sa nasod aron matubag ang demand sa konsumo. Gihatagan og katinawan usab niini nga panginahanglang magtukod og mga bag-ong renewable energy source sa mga solar power plant nga mas dali lamang kini nga itukod sa nagsingabot nga pagsulod sa summer season. Gisiguro sa ahensya nga adunay paigo nga supply sa kuryente aron tubagon ang demand sa mga power consumer. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho nga nisaka ang presyo sa itlog sa nasod sa Amerika human nga naapektuhan ang supply nini sa bird flu outbreak. Sumala pa sa gobyerno nga ang naasoy outbreak mao ang nakaapekto sa minilyon ka supply sa itlog sa tibok nasod. Tungod niini gilimitahan sa kasamtangan ang pagbaligya sa mga itlog ngadto sa mga katawhan o gipasirado ang ubang mga live poultry market aron nga makapahigayon og resupplying. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka salida nga gipagawas sa Odisha State sa nasod sa India ang nakahatag og alarma sa mga Kristohanon human nga nagpakita kini og sayop nga mga pananaw sa pagpangabig og kalag. Sumala pa sa mga Kristohanon nga ang naasoy salida sa Satani, Karma, Hidharma nagpakita og sayop nga pagpangabig og kalag diin gihulagway kini sama sa usa ka kriminal nga kalihukan. Dugang pa sa mga Kristohanon nga ang naasoy salida nag-awhag lamang og pagdumot ngadto sa mga Kristohanon sa naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa Southern Luzon o sa Visayas. Northeast monsoon ang makaapektar usab sa dagan sa panahon sa ubang bahin sa Luzon. Ang Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula, Quezon, Davao Oriental, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region o ubang bahin sa Calabarzon, Aurora, ubang bahin sa Luzon o ubang bahin din sa Mindanao ang makasinati paghihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan-ulan kini epekto sa shear line, easterlies og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:17 ug mosapon niya sa alas 6:02 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og bingon. Mayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.